3, 2, 1. 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha! May prinsipyo, may isang salita! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Among lakaroon na dyan ko na bayan, yung rinibog ng bailang dyan, nak, lakay nga kalbo. Naingay! Apaya, ni ura na yung masog. Nagsarut-sut at alipuspos. Uncle. Wen, mabali ng kalnom, Uncle. Hangka bumabatog di spotlight may. Wen, ma-x-ray ta ulong. Siyak na antisuling, Uncle. Makiamamo kami. Siyak na antisuling. Siakmat ni antikol nga ingin. Kapay ta antikol. Anti nga kaukol. Kasi tayo, Supli tayo tabaka baka malamisan dalan, tikimat na alipuspos mo. Baka malamisan tatuktok mo, aguktok ka damdaman. Ayan. Uncle, naimbag na rabem. Inya ti madaydayaw nga na. Ne, pa yan, nakamay tikid kang samad. Hindi, masikog suling. Ang kaluaga nakakanyak to gilabang Bagay di inge. Wow! Uy, apo. Wow! Uy, atakalin na! Salatisan na! Sige mo na ka. Wow! Kas lang kuyang-kuyang lang ang tatag. Kaya naman data kiniingin. Na, kaya naman. Ngam hangat santag salay niya ko na. Nya. Jiludi na. Dato yan ang Inya, timaday tayo nga nagan mo nga yung kabilitatan mo, kiniinang mo yung birth certificate mo. Jesus! Ay, napakawanin na kami hapo. Ani nga nagbasulan mo. Sapay lang po mo. Ako rin ka, itatala nakakita ti Jesus, makalbo. Salimutin ni Jesus, nagpakalbo. Ayan, ang Jesus, mano titawin mo. Makamo kayo Ang kami manapugtaw. Mano titawin. Ay, makita titura. Iti trupa, mga 43. 43, oh. Iti bagay, mga 52. Iti saka, mga 75. Iti kudel. Tikudel. Kasla 38. 38. Tatapag na nayo na mamin iso edad mau. Ang paisa mo, taon mo talaga ng kal? 58. Oy, 58 mo, nagsapa ka nga na nung 2000. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Ang lang amin ay bagbagami dito joke lang amin kasi kami nga duwa ni Ingin, agjo-joke kami, managangaw kami, at the same time, managuyaw kami. Ayan. So, Uncle, tata, makiride on ka lang kay namin. Sport lang nga, Uncle. Okay, ayan. Tatangkal, sos, agkansyon kami ng tisuling timay sa Ilocano song. Tapos nun niya tinigaman na taparte tibagbagin, iso matigaram kinya. No kinulding na data lulo na ang kulding mo ilulo na kasjay. No inungwan na data ulong pungwang mo di ulok kasjay. Manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Kaya nakaruba, managpadigaw. Uy, nga, di nga pinalitan ta. Kung manipot ulong garod, agpapababang, agpapababang. Napatultulan na. Napatultulan niya may kadungang kalbo. Ayan, tatangkal. Angkal, hindi ko pa lang natatay kang kanto ti pagkatang mo ti maitim damdama. Ay ganang tapay lang dati kang lugong mo. Kabil tata ni itisutat ta. Kita ang baka da kayamanan na. Ay, abaw! Nay, nalawat dagalan angkal, pati kang lugong na rataw. Ay, kabil mo. Siguro no labang tato, di kulay paglaban na kasla papaitan nun. Maestro. Ay, talaga ngayong patong naman na eh. Kasi ang tatog si sa imiba na si ka. Naglulukmag si ka ni nabakod mo, di pa naglulukdik po siguro. Nada. Magdito sa akin ni boss ko, nakamit to. Oy, naman ang kanapay nagapsin ka di trabaho, kanya kaming trabaho. Purinaria. Purinaria. Ang papada tayo. Inya ka purinaria pagtatrabahohan. Abad ka rin nyo. Ay, tauhan mo gayam ni madam dato. Alam yan, ano? Kailan tayong tuka masahudan din mo yan. Awan si sahod tayo. Natatanggal. Inya iti trabaho di purinaria. Tagaluyok ko na. Taga-deliver lang. Taga-deliver. Agigigam ka tinatay. Yeah. Nadili ka daw. Nag-alcohol ka ba lahat? Uy. Mga manumot tinatay nga na igamamaw. Mga duwa, talo lang tayo. Duwa, talo. Sak, ay na, inal daw, binigatang agigigam tinatay. Natay nga. Natay nga, kasi dyan, siyempre, nagwagwagos na lang nila. Nangay.
Iti tao, nung lalaki ko ma, di ba nakaditog ti Lodi na? Nung muna tayo, Bumasay. bumasay. Lumasay, ay lumnag. Ay, Ti babae, apaya ka sa lungay, di bumati-mat ti babae. Lumno mal. Lukin mapog, bali nga kimmartay. matay di kung di na lumbrit mal. Ay, lumnok mo. So nga amu yun to, babakal. Ano masubak kayo lumno mal. Maestro. Sige, maestro. Pasok. Sige, medyo. Ay, so! Palakpakan kayo, walang tuliso. Dakote matay no bigat. Dakote matay no bigat angkaw. Dakote. Servisan na kanibus mo. Sika mo lamang pick up bagbagay. Ang kagangaos. Ang kagangaos. Ang kinong kabutan. Madam, pick up. Okay. Nabanat nagpasya. Hindi barasa. Nabanat nagpasya. Hindi barasa. Nabanat nagpasya. Tungana ay Jesus tumanong ka. Tumanong ka dito'y Jesus sa ang tugaw ka. Tugaw. Sit. Okay, pleaded. Apay ka sa. Alas ang ni Suleng. Ay, balay na. Sige nga to. Ipapulot mo mat kini Suleng di may sa akab ka mo. Dato yan. Wow, may amot ah. Makapaal kayo so. Naligsay tao kun mo. Lasag ka ta. Nasulog ka sa lagtan. Sa lagtan mo, may amot ah. Adok ka rin tanong mo ah. Maya mo dada pa. Nagruging punta sa akabaw. Dati bangad ka nga ubeng kung namin bago ka matulog, agugas ka sa akam. Dato yan. Iniga maulo. Iniga maulo. Ay, ngal. Iniga maulo. Loading. Ni magulo. Tot. Iniga maulo. Problema kami. Apaya. Awang may gaman na kastoy kina. Ada mo buhok mo kami. Uncle, di ko namin tatay no inya tinigamak kinya may gamang kinya na. No inya narami to kanya misuma aramidan kasjay. Kasjay. Wapo ka uncle ngam ka. Medyo ngal ka ba? Iniga makulo. Ay mababa. Agore ka Suleng. Ti kunana ang kalisos ti kansyon inig ka makulo kunana hamungawagwa agad data ulo. Iniga makulo. Ay Kasta. Iniga makulo. Agore ka. Piya. Pagaya yumal. Iniga makulo. Ay aray mo kapay ay aray. Iniga makulo. Nasakit mo ti angaw mo Isos. Ay nati babati ulo ni Jesus. Cross. Hindi mabati ulaw. Nati cross. Data, muging ko na kumuging mga ingana tuktok niya. Agoy ka. Akal, awan mo muging yun. Awan. Sige ka. Ito tayo dati muging. Dati siguro, at asawang kaya. Awang pay. Ano, at asawang kumakang. Ang birbiro ka kini Suleng. So, asawam ni Suleng. Wow. Ang kumakit, kalbugar, ang may guyod ka. Naagarap ka, ang pagkaputan na. Kalbo ka mo. Abay, tabirbiro ko ni Suleng nga masawam. Gabi na iso ti pants ko. Pans mo ni Suleng. Pans mo ni Suleng. Ang sikat ni Pans ni Suleng. Pans mo ni Suleng. Wow. Pans na ka mo ni Suleng. Tata, no mapakapasa ka dito, maasawa na. Nagswerte ka no iso masawam ni Suleng. Paypaysaw. Wan. Nagswerte ka no siya ti masawam. Oo, no niingay. Hang kapag tartrabaho, welcome to Jollibee man. Dine in or take out. Nagswerte ka no siya ti masawam. Abay, Hang kapag tartrabaho ti purinarya. Wow. Hang kapag lulutwon. Hang kapag daldaluson. Hang ka nga paglablabaen. Tunlas na hamong aramidon. Anya. Hang kamangmangan. Kumaya na. O kasado mo di ka bigutan. No siya ti maasawa mo ti
Saus. Hang kapulos nga pagsidsidaan ti bagong. Kaapay. Ibusen tapay taase. Kinakarkaro nga matay ti sakit. Iti tamuging. Muging. Inigamak muging. Inigamak muging. Hoy, hanang atiplakal. Ay mababaina. Inigamak muging. Nasilang ako. Kunana ay adayo kapay ay ayat. Inigamak muging. Ay mababaina. Nya ti babati muging. Isa pa'y nagkaslamot, kumilaw nga karasaon, di kita na kinyak, nakakastamo, naguyong na. Inyatit ka babae ti muging mo angkal. Kitay. Kitay, andito pa yun ni Ago. Uy, ang kanak kitay kayong aguban mo Uy, niya. aguban. Di urmot mo kayang kal, aguban mo pa. Ay, ado, kita man. Ay! Amo mabalin nga makita. Curious, agarod, kasi ano nga tati uban mo, ti urmot. Ay, kaya! Kasla ko lang, babuyin ni tatay ka. Kaputong ko matingin, abay ko na. Kaya, Kaputong ko mo. papaya. Tsaka makakita tinatay nga ang tato. At apay sing-sing na, uy, mayaman na. Dito tayo ago. Dito tayo ago. Uy, may matagong na angkol. Adahams na. Uy, naging One ko. Adahams na. Naging mara, pambansang ilong, Duterte. Apay na ano tagong mo tayo. Dati hams na. At nadugol na. Jamin, tinarong na ni Bot ko. Ay, bonggo na. Nagbabae ka siguro. Kung na natatay, akong bakil na. Ay, naglalaki ka. Hininggamak. Hininggamak. Agong. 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 Aguray ka, magkuling, aguray ka. Paya. Nagangsag! Mismo ka tatay. Nabang ka nagpa-uy-uy niya. Punasan. At tita punasan tanay na nagangsag mo tatatakulang mo kradam. Okra doon. Basta. Mabalinan. Wagay Kaya ko talaga kaya ko naman tibab dataw. Hininggamak agong. Agong makatugtog ko. Hininggamak agong. Agong makatugtog ko. Aguray. Hininggamak agong. Kunala. Nalayo ka payayay ko. Hininggamak agong. Agong makatugtog ko. Inya tibabati agong ng tulisos. Inya babala. Inya sumanot ang tabro pam ti agong. Ayaw, ajay bibig, wino jikan. Inya ngakon. Ngakon. Apay takol. Ay, napit akong data. Niya panagawan niya to. Nyatoy. At saka. At saka. Balbas at saka bigote. Oh, di ba na? Titita niya Dito tinig. tayo timid. Ang mabalingjing iwat. Alangan nga kawalom dating iwat ko. Inigamak timig. Ay mababalina. Inigamak timig. Ay mababalina. Inigamak timig. Ay, aguray ka. At tibabang. Kapay ay ayat. Kamu ba kami titibabang na ka? Ay mababalina. Wow! Kapan na mo wagwagan. Inya, di ba ba? Titimay. Tut. Oh, datoy, ina data. Karabukaw. Karabukog tengah. Inigamak tengah. Ngel isuna. Mababaina. Inigamak tengah. Ay mababaina. Ay na! 3 piece isaws! Apa yang apa ini kapan mumuan di tengged na? Nautog mo ti karkar mami sauce. Bumaba ka. Tugaw ka. Ayun isay. Igum lang ka pa. Pananay na nagaryo mo. Dagito nino sumagirad. Ay na, mayat ko marugi babati pangiyarabam. Apa yang main? Uri lang aklo-aklo siguro isang Inigamak tenged. Ay mababaina. Inigamak tenged. Ay mababaina. Inigamak tenged. Kunala. Manalayo ka payayayat. Inigamak tenged. Ay mababaina. Tug mo ti karkar mama. Inya, di ba ba? Titenged. Ang pagpapatay. Bun, pagpapapatay niya datoy niyo. Pagpapatayon ti Niya datoy. suso. Suso! Panginaan! Nadaanon lang dati pagbibiyag tubing. Tumadar ka. Tumader ka ni sauce.
Tatay Sos, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Wala. Premium. Premium lang. Sige. Tanawan mo ti Sos, tatno ang kangalugit. Kita nga din ni karga na. Tanawan mo tatno ang kangalugit. Umpa nga guyod tatan. Nya kulay gimungay na. Violet. Violet limito. Violet ka. Haka mga lugi dito yung isos. Umpa nga guyod day to. Again. Inigama barukong. Irugim dito yung mata. Inigamak barukong. Ay mababaina. Inigamak barukong. Oy, ang pangagso. Ay mababaina. Inigamak barukong. Ay atayong kapay ay ayat. Inigamak barukong. Dua. Yugyuga. Inigamak Ay! Dumalita! Mapukulang ka! Inigamak barukong. Ay mababaina. Damay! Adamay! Kinautkot barukong. Dito yung pangikuam. Si dito. Dito nga to. Nana. Agubaw. Agot tuga kaming king ka. Ay mababaina. Inaprusak barukong. Ay mababaina. Kinuldikot barukong. Nana. Ay atayo kapay ay ayatek. Inungwak barukong. Ungo. Aguray! Kasla ka mo lang dati garusip-sip na pataw. Sige, inungwak Barukong. Sige 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, limito. Gunggo ng tautog ka ka. Nanamo mo? Magampog. Aw mo, pipiti dapat nanamo. Ay, nalmas anisos. Ay niya, di ba ba? Di barukong nesos. Di pagsalsalitan tilingot di. Datoy niya tawag mo dito. Agsak-sakit no malamiisan. Nagatoy. Puso. Puso. dati di Nasa puso. puso. Datoy. Ay, nagsalat tayo. Sige, dito tayo puso. Kita mata puso mo. Naagore kayo na mga alat. Ugot ni marunggay. Kita mo itugkal ko. Agugbo no bigan. Kadagdagan. Ay, walang kala. Nay apo minatayan. Tumawa taman tirik. Itugkal ko dito. Mapalabas makadomingo. Bunubun ka ito yan. Ato irik ti rumwa. Na? Ato ti irik ti rumwa. Wow. May sada nga kis. Ay, dito yo. Tigore ka. Kita taman ta ko mangkal. May amot ti pusod mo. Ay, so. Apay nakakita ngayon nagadumod do na. Ay dato'y suling. Dato'y buok nga dato'y titawag na dito'y karog. Apay ta karaw. Karugtong ng bulbol. Inga. Agore ka. Sukatan taman ta pagkut. Ayan na di katitugan nga ramay mo. Isok pagsukil mo. Amon ti agkutikaw. Agsukin. Una. Amo na isos. Nabakit mo ti parang. Nabakit mo tali isos. At dapat dawa daw. Nabagas mo tali isos. Isuka mo. Sige, dato ti pagkutiko mo Isukat mo ingay. Isukak ko. Aguray ka. Isukat na. Hoy! May pulpul na siguro kanya ni isos dato yung maltutana mo. Agay! Inigamak puso. Awa na nga to. Pingguram, gasta ko tikutan. Pusag ang karusok. Inigamak puso. Ay na. Ay mababaina. Inigamak puso. Ay mababaina. Inigamak puso. Una na. Kaya ayaw ka pa. Inigamak puso. Ay mababaina. Sampai nakikitaan nga ni Jesus kaslaan mong dati curaan na kasla dati mamartek nga ripis. Dati ni Saus. Inya ti baba ti pusag. Datoy. Tamog. Tamughaan datoy. Toy, nasda kami nga babae. Ang sakit ata. Napaw! Pare, nakita niyo ulo na.
Nakita mo. Ang picture na ako na Amo nga ibababa. Mariyot kami, mapirdi panlangan may. Dalang, dito tayo pusong. May bababa, uncle, kabutong ko Mga makakita. asim, ay na makakigtok ka, nabaw. Apay, kung nang tatay mo ngayon mo, Violet. Wag. Violet mo, di nakita. Lanito dito tayo pusong. Buri ka. Pusong, ay sus, may satagan lang. Madalo ko dato yung patul-tula. Dito tayo pusong. Hindi ka magpusong. Ay agalo-along. Dahil masabi. Hindi ka magpusong. Ay agalo-along. Hindi ka magpusong. Kung halak. Nganganing ay ayatin. Hindi ka magpusong. Ay agalo-along. Didikan. Inya ti baba ti pusong ni Uncle Hisos. Asidugan niya. Asidugan inya nga data nagpautan ti duwang asilang mo. Nya data. Di pagduy-duyo. Yan nagkapuanan tayo. Nagkapuanan tayo. Bakit tayo magpapada? Inya garod data. Nagkapukin ni Amang, di magas kaninang. Data rabong ko ng latan, rabong. Kas mga ringaningan, iyarig mo dati ti rabong. Inya nga rabong data. Bayog. Kapay na bayog. Nasi 8. Dato yan. Ang kalahana magkialaman na pa rin namang apot na babayak. So, maduwa kayo lang ang iniingan tagin no na taparehas kayo mga ukulan. Sige. Sige, bala kayo. Well, lata lang. Ilaya mo ilaya mo. Layak pa lang. Kaslara ko mo naman hingay. Hinigama. Hoy, aguray ka! Nakapakigtok ka mo Jesus, makan. Iba na alawi, hindi ka kapate. Okay. Hinigama. Sige, akin na punta. Hinigama tina ay di makatalang. Ulo dato yun. Hinigama. Limtag na sigaw. Ang tita pa tumaran na dati bayute. Abay, nata kayo mo na? Ay, nalimtag sigaw. Dagaw nang ka. Narabaw ti utto ka may sauce. Hinigama tina ay di makatalang. Ang pumat. Hinigama tina ay hiwat ko amay kadwa. Hinigama tina ay di makatal na. Master! Hinigama tina ay di makatal na. Hinigama tina ay di makatal na. Hinigama tina puna na ay ganang sumayagwa. Hinigama tina Ay limtugun. Ay napaw, nakabaso lang ako. ang kalapay ng ano nga dapat tumukulan. Naina, tatay plat, ako medyo nabusugan na yan. Wala lang nagtilmaw. Oy, nakuti-kuti ka. Siyempre Nagbari-bari ka mo lang hingay. Kayo. Ayan, thank you so much. Palakpakan tayo man ni Uncle nga Isos na may saysuna nga nakipag-participate may saysuna ng kisay itinadingit iti pamilya nga nasitngan. Katak sakbay tayo nga lipasan Uncle, aghay ka man pa video tayo, denti kwa YouTube video tayo, itani, tinakangisi nga lalaki. Data ayan, mapalabas di manong aldaw, mabuyam, di bagbagi mo ijay YouTube. Data. May team. Ayan. Nasikinatangkol. Tatay Uncle, sinundo na kayo jay, tatay tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pang madayaw kinang kasisos, tay tulod men. Dagiti makayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang liko. Itad mi datoy, kalugong mel mo. Ipabalon mi. Ipabalon mi. Tano dito nga, butlog, di biyahe. Wait, Uncle Isos, no adaman di kaya mo nga ibaga, ay kagpatpataginop kalaang, tani ang bumbo nga managbukbutong kami. Amin, nga kasapulam, ipabalon mi kinya. Wait, kita kaya mo nga pabanglo, ipabalon mi mo Uncle Isos. Ulos, kinmidjas, ipabalon mi mo. Ang kamadanagan, tatinawon da ka nga palagipan. Ingat ka. Kud sapay la kumangkel Isos ta nasaya at tipakay karyam. Ay, Ayaw. lisyan nyo ubeng tadakes nga may saging. Manghala kayo, iti barangay tanong tapos, di ka lang agad. Pamilya ng Kalisos, gaggadag nyo di manaw ta irwarmin Isos. Nene
ni San Pedro, pagpadaan kinyamaw. Ay, sos. Hindi ang kalting ka. Ayan, itulot kayo ni Uncle Isaw. Ay, sos. Untog na di ka nalasatan. Ay, sos. Ay, bugawin nyo tata. So, bagay takalita ni Isos. Ayan, thank you so much, Uncle. Alright, ayan datamat apo ti first set miningin. Ang kape apo kang awit, tagsubli kami pa apo damdaman. When ang kaypegaw awit apo, taga po iti suling daos ban, iti paay mi kada kayo tatangarabi ikas lahalo-halo. Umun-unog umimimas. Rumaprabi, buwing pintas. Palakpakan tayo ng tinga suling. Kastamat kiningin. Salamat na imbag. Garabi.